Giklaro sa Kapitolyo nga wala magsulob sa uniforme sa SWAT si Cebu Governor Pam Baricuatro nga nakita sa social media. Ang naasoy hulagway usamatod pa ka artificial intelligence o AI generated nga hinatag sa Cebu Police Provincial Office niadtong November 10. Gipa-frame matod pa sa CPPO ang AI generated photo diin makita ang gobernador nga nagsulob og SWAT uniform. Gani nagpahulagway pa ang mga CPPO officials dihang gitugyan nila ang naka-frame nga hulagway. Suma ni Attorney Resty Arnaiz Jr., Executive Assistant on Legal Matters sa Office of the Governor nga gihatag matud pa sa CPPO ngadto sa gobernador ang AI-generated photo isip recognition nila sa nahimo sa gobernador pagtubag sa mga panginahanglan panahon sa katalagman lakip na sa linog ug bagyo. Andam at ubangon sa gobernador kung tinuod man nga adunay kasong gipasaka Batok Kaniya kalabot sa giingong pagsulob sa uniforme sa SWAT. Sa gi-explain na ni Governor sa iyang Facebook page, ang katong iyang gipost is picture to nga giregalo sa Cebu Provincial Police Office. In fact, naa na to karon ang picture. Nga katong naong ni Gov is AI generated to, dili gito naong ni Gov.